Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another... Si Kuan Alberto, ikaw sir? Sir, pwede ma kanal sa Leo sir? Nami delivery mo sir sa speaker. Sa Leo sa Janan. Pwede mo kamo ka-dress. Wala ko ka-dress. When I am my mother, I would disagree. Yes sir. To get my way, I would run from her to him. Ano sir? Make me laugh just to comfort me, yeah. Sir, abli sir, abli mo. Kaya. Rita, isa. Isa. I know I'm afraid for much too much, but can you send back the only man she loved? I know you don't do it usually, but the Lord, she's dying to dance with my father again. Sir, karong adlaw sir na nakinomdom sa imong adlaw nga tawhan. O gusto diyan mo greet ang happy birthday mo. Kasi regalo ko rin naman sir. Yes sir, okay. Back when I was a child, Wala ko tawag abli. Abli sir, abli. before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me. Spin me around till I fell. Bawal man ani mo tay. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. Jadi, I could get another tagay. Sir, naka-idea sir o kakinsa ka ni gikan ning surprise nimo. Kakinsa ka ni? Wala ba ko kakuha ni kay wa mo ko kahibaw na dong kay south malagi ko. Ya. Mga bata na kahibaw. Sige sir. Pwede bulag sa pagbutang nga sir. Bukan ka tay. Nadjay mensahe para nimo sir. Dire na tumibo ang nagkinsayo nagkusot. when I am my mother, I would disagree. Happy 81st birthday tay. Wish na mo nimo nga hatagan ka pa sa Ginoo kusog kabaskog sa imong panglawas ug dugang pang mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi tay. Tay, salamat sa mga sakripisyo nga imong gibuhat para sa atong pamilya. Labi na ag pag-amuma namo nga inyong mga anak ni nanay ug dili tungod sa inyong mga sakripisyo ug pag-amuma namo dili namo maabot kung unsa ang naa pa namo karon. Tay, salamat kayo bisan sa atong kapobrehon sa una wa mi ninyo pasagdi ni nanay. Kaming tanan nga inyong mga anak ug mga apo padayon nga mualalay ug musuporta ninyong duha ni nanay. Hinaot aning ning imong adlaw nga natawhan malipay ka sa among giandam nga sorpresa handa para nimo. Mahal ka namo tanan tay. Happy blessed birthday tay. We love you amping kanunay tay. Siya may kasulti na sir. Ilahang pa. Salamat na naman ko mga anak.
Matagaan sila kapaskog sa lawas. Dugang nga nilang pangita sa trabaho sa gawas. I know I'm praying for much too much, but can you send back the only man she loved? I know you don't do it usually, but the Lord, she's dying to dance with my father again. Kana. Kanang, lingin tayo, ha? Na, lingin. Inay. Dati ka na maugan, maugan. Abot na dagat ron. Gita ka sa Kinara. Iubos raman, iubos. Ikaw atas, ma'am. Ako na nga, Diyas, na kayo paningot ako. Gi. Iubos ka. Burrito ko na lang. Ma'am, burrito ko na lang cake, ma'am. Sir. Teka, sir. Kanina, sir. Pasalamat ko. Pasalamat ko na lang tagal-tas ng buhay. Ibutang sa... Happy birthday ni Tatay. Nagtagaan si Gumas ko sa lawas. Tagay ito lang. Isa pa. Happy birthday. Kanang yan. This song that would never ever end. How I love to dance with my father again. Inapunta silang tanan. Tagakabas ko sa lawas. Na magdugang pagkarong sa tuig. Mabot ako mga sinta kape. Pagpasalamat ko kay Tasan. Ni Lord. Kay siya ang pinabuhay ko. Oo. Mabot ko ng lawa. Maura ang ikasulti ng mga bata. Thank you, sir. Thank you. Blankis ba ba isa? Ikaw ba ba? Blankis ba ba? Wah, chuchu. Sige. Tuloy na. Namukit sa Ay, keso, day! Ano ba sa na? Diyan, gina. Thank you, sir. Tingnan ba? Tingnan ba?
kita ko. Ito naman kada-antas ko na.